Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan, Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ano na punta mga higala, dili nga itong tulumanon sa kahanginan, CODA, Catechesis on the Air. O ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Akab. Abino adlaw na usab karon nga sa matarong adlaw higala Biyernes, pitsa 11 na kini mahigala sa bulan sa kining Abril o ni anami karon maghigala humana amo malampuson gahapon maghigala nga mo ang pagpakumpisal sa Bindoy sa Himalalod ug sa Tayasan. No? Salamat kayo ha mga taga Himalalod ug taga Tayasan, ubay-ubay may higala no. Atong mga kuraparuko din na no. Si Father Dami Hiramis sa Himalalod ug si Father Jojo Abiliar sa Tayasan. Karon di ana meron mga higala sa kuan ni ana Miss Bindoy no. Karong hapon karong taon-taon mga higala alas 12 na maron. Magpakumpisal na pumidiri sa Yungon no. Salamat kayo ha taga Bindoy pod go ganina buntag maayo kayo. Very successful usab ang atoa nga pagpakumpisal din ha no. Salamat kayo sa mga taga Bindoy. Ayan no. Bino padayon ta mga higala sa atoa nga mga buhatono ni ining kabuntuhon. Na bino ari na ta mga higala sa atong Saint of the Day. Ang atong Saint of the Day karon April 11, mausi gwapo kining pangalan mga higala no. Hapit na ilado kay dumagiti ning apelyiduha no. Islao no. Si Saint Stanislao no. Natawo kini si Saint Stanislao ni adtong tuig 1030 namatay na adtong 1079 taga Krakow, Poland. Unya matud pa usa kini sa kapari ug nahimo pud siya nga obispo. Unya vocal against government abuses mao nga medyo nasuko gyud pud ang emperador kaniya no si Emperador Bolilius II. At first time matud pa naghinulsol ang emperador nadugay kay nasuko ba ni noon gipapatay kini si Saint Stanislao. Unya ang nagpasugo niini mao si King Boleslaus. Ayan no. So karong adlaw mahigala gihinumduman nato ang usa ka santo na taga Krakow, Poland, si San Stanislao. Nahala no. Binuari na ta mahigala sa atuan nga CBCP News, Balitang Simbahan, ni ining kamod tuhon, no? Abay mahigala, padayon karon ang Simbahang Katoliko sa pagpahigayon, sa pagpangandam alang sa Semana Santa. Gani, karong Martes mahigala, mupahigayon na kami sa amo ang usab nga kining amo nga diri sa Dumaguete no. Diri sa Dumaguete mupahigayon mi sa among Christmas uban sa atong talahorong obispo Bishop Julito B. Cortez. Sa Cebu humana sila manghigala no. Sa Cebu diri na lang pod sa Diocese of Dumaguete no. Unya dito sa kining sa Vatican manghigala padayon usab karon ang recovery period sa ato ang talahurong nga Santo Papa. Gani, baguhay pa lang, nakabisita siya dito nakabisita manghigala kini si Pope Francis dito sa St. Peter's Square. No, gani, dako kayo kalipay sa mga tao nga nakakita kaniya dito. No, kay kapin hapit baya pud usa ka bulan kapin baya pud manghigala nga wala na gyud in town makita si Pope Francis. So karon medyo naulian na gani matud pa sa mga doktor improving kaayo ang kondisyon sa ato ang talahurong Santo Papa. Nahala no, may mudto na kanatong tanan mga higala nang hinaot kita nga ana kitang tanan sa kapiskay sa panglawas. Timbayaon din nato mga higala no og may good morning ang akong good noon din no, ang akong mga classmate si Father Ubing Masyon, si Father Dami Hiramis, si Father Tonton Arnaiz no. Lima ba may kabuk mga higala si Anhing Borton Villarmente unya ang usapon namo
nahimutang na po di sa salag sa kaminyoon, no? Si Father Jonar Sibilia. Pero okay ra, no? Mga ulitaw na. Mga ulitaw na ang mga anak ni Father Jonar Sibilia. Okay ra na, no? Kay may dispensation man pud na. Nara, no? Padayon ta mga galang sa ato ang mga buhatonon ni ining kabuntuhon. Padayon kita sa ato ang mga paningkamot, no? Unya ay mo kalimot ha. Unsa man tarong adlaw Biyernes ug mga adlaw unsa gani ugma kuana ng Benditas Lukay, no? So alang ni antong mga deboto sa mga Catholic devotees, no? Nahala magdala na tag Lukay ugma kay magkuana ta magbindita sa Lukay na ta. Nahala, no? Arita mangigala sa ato ang catechesis, mga catechism. Abi no alang sa ako mga sakop mahigala ug mga adlaw di ay mga katekista natin seminar ugma ha. Naantay seminar ugma alang sa ato ang mga catechists, no? Kay importante kayo nga ato mga catechist mahigala nga doon na po sila mga matud pa upgrading, no? Upgrading po sila. Okay, arin na tayo mahigala sa ato ang mga catechists. Number 1 question, unsa man ang papel ni Mama Mary sa kaluwasan sa tao, no? Sabi no, Matthew 1 chapter 18 to 25, mabasa nato sa Biblia nga pinaagi kaniya na tao ang atong Ginoong Jesucristo, no? Kay gioferan baya siya nga mahimo siyang inahan ni Kristo ug iya kini gidawat sa tumang kamapaubsanon, no? Matud pa niingon si Mama Mary sa Lucas kapitulo 1 bersikulo 38, miingon si Mama Mary, sulugoon ako sa Dios, mahimo unta mahitabo unta diri kanako ang imong gisulti ug mibiya si Anghel Gabriel kaniya. So the first the first gyud na nga kanang papil ni Mama Mary alang kanato, siya ang nahimong inahan sa atong Ginoong Jesucristo. Unya naghatag pud siya og mga pagtulunan, no? Pinaagi sa iyahang mga pagsulod sa kaubuton sa Dios, no? Nisugot siya nga mahimo siyang inahan ni Kristo. Kani sa Juan kapitulo 2 bersikulo 5 gipaambit pud niya ang iyang matinumanon sa pagbuot sa Dios, no? Niingon siya nga buhatan ninyo unsay isulti niya kaninyo. Nya sa Lucas kapitulo 1 bersikulo 28 nagkanayon ang ang anghel. Miadtong anghel kaniya ug miingon, paglipay Maria ang Ginoo nag-uban ug nagpanalangin kanimo pag-ayo. Nga sa ato pa usa di ay ka panalangin ang iyahang nadawat, usa kini katahas pero usab-usab kini ka panalangin. So unsa man ang panalangin o mao ang matud pa tahas nga mahimo siyang inahan sa Dios. O niya magtud pa magampo pud siya alang kanato o niya mohimo pud siya og mga intercession. O ikaw, no? Sa Lucas kapitulo 7 bersikulo 50 apan miingon si Hesus subay, ang imong pagtuo nagluwas kanimo pauli nga malinaw. Okay, no? So ang papel ni Mama Mary daghan kayo isip inahan ni Kristo og gihimo usab kita niya nga sinagop nga inahan ang mga anak. So dako kay ikatabang kanato si Mama Mary. Klaro? Do Catholics worship statues and other images? Ang tubag na no. For Catholics, the sacred things conveyed something about God and are not God themselves. It only represent or tell something about some aspect about God. Images and only represent God. For example, crucifix depicted the sacrifice of God. Now, Mama Mary message to pay for the rosary. Now, yun yung mga objections. Sa Deuteronomy kapitulo 8 bersikulo 18, kapitulo 5 18, ayaw kamo pagkulit og larawan sa bisan unsa ato sa langit ug sa yuta o ilalom sa yuta. No, sa ato pa muraog kanang gigamit mo gani mahigala, no, sa kining mao nga pagtulon-ana gigamit kini sa mga laing relihiyon bato kanato. Kay doon naman gitay mga images. Pero dili baya tanan nga mga images gidili. Ang gidili katong mga Dios panalitan katong nating karnero, nating nga baka nga gihimong Dios sa mga kining mga Hudiyo panahon ni Moises. Pero kita wala betay nating nga baka diri nga gihimo natong Dios na batay nating baka nga gibutang nato sa altar siguro panahon sa kanang Pasko kay nativity kuan ba
nativity scene, no, naay baka, karnero pagani. Pero giingon nga atong gisimba isip mga Diyos ang baka, wala tay baka nga gisimba niya. Mga tao din na, pero wala nato simbaha isip Dios ang tanan. Bisan unsa, bisan image sa atong Ginoong Hesukristo, wala gyud nato simbaha isip Dios. Sa Números kapitulo 1 bersikulo 9, kini nagkanayon. Busa nagbuhat si Moises og bitin nga tumbaga ug gibutang niya kini sa tumoy sa usa ka tukon, ug kun ang apaakan ug bitin mutanaw sa bitin nga tumbaga, dili siya mamatay. Of course, the message, the serpent symbolized the sinfulness of the people. The Garden of Eden starts, no? The sin gi-offer ang atong pagkamakasasala. Means repentance. Things visual represents of the repentance. No? Images. No? So, dili tanan nga mga estatwa o imahe gikasilagan sa Dios. Kato lamang baka, no? Pero kining bitin, wala ni gi-represent man ni siya sa kining paghinulsol, no, atong pagkamakasasala. So muna nga ato kining gibutang sa usa ka tukon, ug kun ang mohinulsol ka usa sa imong visual image nga mo'y magtudlo kanimo pag hinulsol, mao katong bitin nga bronze tumbaga. Okay, klaro? Hala, no, dili na lang una kita magdugay mahigala, ha, kay naa pa ko schedule lain, no, na pa ko schedule lain. Medyo dali-dalion na nato ni kay medyo may mga schedule pa kung lain kay wag nagpakumpisan magud meron, no. Sa salamat, ha. O mayong mudto Pilipinas.